Nagluya, kay wa may dextrose. Terus, Hmm. dito. Mag, Balitin lagi ko dextrose, kina makay kwarta. Kwarta, Nanduay ba? duway. Hmm. Hindi, kumarot among kwarta. Walang ipalit bugas. Ah. Kami ipalit bugas. Kulamon man. Ulamon? Balik mo bugas? Dili. Saan man? Nanduay. Balik ang duway. Makagwan ba na makamatay sa papa magani? Gamatay. Naon sa may magpapaday. Naayo na. Away. Away na sa Kay. saba lagi kaayo. Sa maimo ingon. Sa maimo tingog. Pa saba na pa. Makabungol na. Ay, ingon ninyo nga. Ay, pag naglungag ka ngay, magkataon pa ta. Wala na ni Ana na ko. Tura di ako no. Kalintura ka? Kay. Walang ko. Nagkalintura man. Eh, wala mo ko pasimulan. Wala. Wala kay kaon siguro. Wala. Gutom na ko. Nanawa mo maglungag. Oo, wala may naglungag. Gutom na ko. Wala na sulod ako niyan. Wala tuloy. Hi, Mami Nanit. Salamat. Salam sa inyo, tagbay. Ta. Pupunta. Nabusog na akong papa. Alay sa Mami. Ay, Mami Nanit, kantahon tika. Ibalik ako. Eningaw, kanino. Dili na sa'yo. Kalimtan ka sa layo. Ako kabalo. Nagunta pa mong sudya na. Naglungag na sad para panihapon. Panghapon, Oo. kanan. Dagan kayo mag-uling, no? Uling. Ihalingay. Kani ba, oh? Dati lang kay ako nag-iipon. Ikunin mo? Unsa din na ni mo? Ihaling kay wala ko ang ihaling. Unsa man ni haling? Abuhan. Buwan? Kapapadagan kayo. Ha? Kapapadagan kayo. Sayang man ang gas ihaling kay mahal. Ay, mga tiktik, sayaw na ko. Sige daw. Ang lubot pakikian. Mahal ang gas. Gasolina, iigwat ang... Na, saling na, pagdoon ka sayaw. Diyan man. Anak. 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 Mahal. Anak, mahal ang gasolin na iigat ang lubog. Anak. Sige, sige, sabay mo. 1, 2, 3, go. Mahal ang gasolin. Mahal ang gasolin. Anak ba? Ayan na yung
Isang. Man kong sakit naman akong hawak. Para-paro G daw sang. Ito ta? Babalik na. Anak. Ikaw daw. 1, 2, 3, go. Sige. Paro-paro G. 1, 2, 3, go. Paro-paro G. Paro-paro G. Paro-paro G. Paro-paro G. Paro-paro G. Paro-paro G. Nak. Bas. Bas. Sa malamig. Yan, sa malamig. Sa malamig. Yan. Scary daw, scary. Pasaginis, kanta ka. Scary. Rapapam, pam, rapapam. Sumuli mo wala. Usaba ang scary. Kanta ka, 1, 2, 3, go. Sana, lelo scary. Scary. Rapapam, pam, rapapapapam. Pam, rapapapapam. I can keep a secret good. You got my mind on your body, and your body on my mind. Kantay ka. 1, 2, 3. Sige. 1, 2, 3, go. Got my mind on your body, and your body on my mind. Tuloy si Lola. Diyan daw. Tuloy si Lola. Wala, sayaw. Tuloy si Lola. Sebelah belum kadang lugod. Sab. Kantahin ka, 1, 2, 3, go. I'm my mind on your body, on my mind. Mga katik-tik, ayaw mahali ang kilig. Sa pamansang. May naman. Sige. Paro-paro G daw. Sige. Adi lang good. Magkanaanak ra. Atubang mo dresang. Atubang, sabay mo Lola. 1, 2, 3, go. Kantay ka, 1, 2, 3, go. Paro-paro. G. Paru G. Paro G. Paru G. Paru G. Paru G. Paru G. Mahal ang gasolina. Mahal ang gasolina, igwat ang lubot. Mahal ang gasolina. Ikaw daw lang.
mahal ang gasolina, igwat ang lubot. Uy, ang lubot. Ganda na po dadan kay kapoy man sayaw. Dali raw. Dali pinagtahon. Mangga ako. 1, 2, 3, go. Dapat. Ibangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, o Diyos. Daigon ko ikaw, pagasimbahon o alagaran ko ikaw. Kay bisan asa pa, ngalan mo ibayaw ko. Inlabihan ang grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagasimbahon o alagaran ko ikaw. Pagasimbahon o alagaran ko ikaw. Yay! Ay mga katiktik, maura tong among vlog, hinaot nga malingaw mo, baba, amping mo kanunay, bye-bye! Mahal ang gasolina, igwad ang labot, mahal ang gasolina, igwad ang labot, mahal ang gasolina, igwad ang labot. Hi mga katektek, panulo magdamang ni Lula. Tara lang. Malang spot drinks. Silba. Patiwak. Oh, gumaya na eh. Adi ay. Oh, May damang, gumaya eh. Kumanong. may damang ng bunga mala sa mansanitas. Bunga to. Asa? Oh. Gamay na. Sa bukid, kilagan kayo. Diri ba? Dili ka lula, sunod ka lula. Saan na? Ah, nagasulo magdamang sa unala. Yo ay. Ang sabi ginasulo sa Dagan una. kay damang sa bukid, sa unay la. Kanang makaon lang no, para nang baki. Ibaligya pa ninyo la. Doon pag mansanitas. Ano? Mansanitas. Ano sa mansanitasan mang kawak? Napay mansanitas sa unay la. Ang alang. Mananguha naman mansanitas. Tura lang. Sa meron na mansanitas. Dito isuroy-suroy pud na. Ano mansanitas? Tara. Wala la. Wala. Lamian ka la sa mansanitas. Damit eh. Ano?
Tanaw ng tagbahala. Ta. Di man makita sa mga tanawa. Ano ba Wala makita dira? yun. Wala yun. Nila dito sa ilago. Yun. Dako na daw baha. Tanaw na to. Ang saron la? Kanang butod, burod. May bakit nga burot ba? Makaon na. Kaya din itom o kuan. Lubot ang lawas. Hmm. Wala man nagbaha la. Ha? Wala man nagbaha. Manabot na din yun. Yan ang diha o. Loon. Di man makita dira. Yan. Ay mo na na. Diba, nalainaran ba? Bakit hindi sila lalim? Loy. Pero medyo kuminti na ba? Ang lamang lo. Ito, O, kano? kanang nagsinaw. Oh, Ano ang sabi na pagkuha? ay Ano naku, ano na pang away. Staran na wa. Uy, sistaran. Lawa man na. Ano na kayo diri sa mga guys. Baruganan, kinsa mo na. May kisot na. Terus nag-aw. Pagkating mo na, kauban ng basiyo. Lah, kodong wako eh. Jangan kita mo ko. Uy, ay, magay, kauban ng basiyo. Ta. Kinsa? Si uy. Oy. Uy, uy. Unsa may ginasulo ninyo sa una la pag muulan gikan? Isda. O isda. Sa dagat. Nilo. Pitrumak man to. Dagdag ko Pag magdala di kag Petromac la kay mukuan siya, mutapok ang mga isda. Di ba pag Dili, nahayo? mag-ukab ka, manulo ka, ukab ka bato, ang danggit kay magpa-daplin man, anak mo sa bato mo, sandig ko, tigbas ko. Kung ganun kailang ipukimbang sila. Sa mata mo pagpangagdamang wala may napala ko ako. I-charge yan ko, watok ka nang kahinay na. Ano na Midres Balay. Naparting nila nagpaskil sa mga kandidato. Malaki ng ganda. Drinky! Ay, mga katik-tik, wala may nakuha damang kay tag-asman. Di man makatkat. Nga, ikapoy ko. Nga, undaw ko nomhig balot Ay, ang sabi ka, magkaon. ulit. Kaya kananda ko akong piso ka. Gamit kayo na akong piso. Mamili pag mura manggod na. Dako ka papa doy. Ya, ay, magdili ni pareho sa pag ibutang ng suka dito sa kuan plato. Ito na plato ang suka. Tapos pagdalag ko tsara wak.